Hey guys! Welcome back sa aming channel! Kin and Kim Family Vlog! Mwah! Hi guys! Good morning! Ug welcome back again sa mga channel guys! Mag-ihaw si Kinkin og manok guys ya. Kaya nanganak kag isang iring. Kin. nanganak man ang isang iring. To na isang anak tulo ka buok. Silan ihawan na Kinkin og manok. Karon kunong itilog. Tilogan ko na isang iring guys ya. Cute lagi manok mo. Cute bitaw, liwat na mo cute. Kim, balik Kim! Tilogan namang Kinkin na isang iring. Ito'y anak tulo ka buok to to. Lima. Tulo ka buok guys. Grabe ka mga iring mga anak na pagtulo. Parang nabasag ka mga himus. Hamay mo slipper. Tilog kuya mas Kinkin guys. Kay social man. Tilugan man nito isang iring. Kaya sila ning rihawon ni Ron ya. Sana pahinalangan ni mo. Adubohon. Halangan ka nga. Grabe ba guys. Maghinalang na po sila guys ya. Hinalang sa uban. Adubohon. Pugil gid mo kay kakaihaw. Basta magpugig pamuhi, makaihaw dun. Ay, kagunit ko Nagsinggit si Kim. eh. Ako naminaw. Pastilan, sorry. Uminom pa ako water. Pamang kaminaw. Pamang kaminaw. Mag-vlog sa alahay, guys. Ano na? Saan kaan? Si pag-hi sa nila. Pag-vlog sa hi guys. Good morning. How manok. Ihaw may chicken. Ihaw me. Tilog sa chiring. Suming ko ato. Swimming ko na sila guys. Ito sa langgana. Bayot man ko ato. Suming. Agad na. Bayot na. Bayot na ko sila guys. Tiaw og na bayot. Bayot mo ko. Nabayot ko na sila guys. Pastilan. Natumboy. Hinuon. Di ka nabayot. Nakangguwang na. Bayot ko. Sa daw sila paru-paro G lang. Paru-paro G. Paru-paro G. Si Hanira ba ni? Bakit? Alpakukak ko no guys. Alpakukak na. Bakit? Pati kang-kang ka. Bakit? Garaon dyan guys. Bakit? Parang na kayo mang paru-paro G ra. Dali. Paru-paro G ra. Sayawin lang paru-paro G. Ito bang la? Kukak. Paru-paro G ra. Kukak kura. Paru-paro G ra lagi. Kukak kura. Di lagi ko kamaog kantag kukak. Paru-paro G lang. Sige. Paru-paro G. Kukak. Paru-paro G. Alpa kukak. Kukak. Hanay naman natin. Na guys, ang chicken. Ano guys, gihugasan ng Kinkin ang chicken. Isang itilog ko na sa isang iring. So guys, hinalangan na ni sa adubohon. Laluwag pa ko. Nagpaku. Nilupad. Bagi mo din ako. Hugasan na siya guys, kaya rong mahinlo daan sa abutangan og ninit. Ganun ako rin. Ano ka hinalangan sa adubohon. Sa? Wag pa ko. Ako tanas ko yakin, kinawa bagpaku. Wag pa ko. Ya. Tangag na standing day. Tangag sa iring. Tangan. Lagi tang. Paru-paru-ji. Kukak. Nalabak kukak. Inong ma. Rabaki. Alpa kukak o alpa butterfly. Tung paru-paro G. Nda alpa kukak pud. Tschüss, tubangan. Sayaw isa sila la. Nato, Rama. Sige anak. Sayaw lah, sayaw. Dun mas Kim guys. Paru-paro G. Kin, ihatag na ni papa. Alam ko kita. Okay, silanan Kin. Naroon mo daga na Kin. G. Tut. Paru-paro G. Tanga nagininit pa. Tanga nagininit guys. Sawa day, ito day kay init day. Dari day sibag day. Kim. Hali Kim. Are. Si. Bati uy. Hala pa na lagi fireworks sa lubot na. Nay fireworks sa lubot guys na. Nay fireworks. Hala, nay fireworks sa lubot sa Takuri. Mo na iti na pagbaliboy mo na ni day. Parang luod sa.
Hala, itig hapon o balhimo imong bahin, Kim? Oh, kaluoy ba? Ha? Kinkin ra? Kuya Kinkin ra? Kuya Kinkin ra mong kuno bahinan og itig balhibo. Agi mo, unod. Ay, kaluoy ba? Ni Hanjo in town, guys. Nga, kakuya Kinkin ka kuno og itig. Wow, tagaibtan bi, tabang tapapag-ibot bi. Ako po. Tabang tapapag-ibot ronda na, guys. Kabangan na mag-ibot si Padar, ano dali ra. Magkakaanig hinalang og adobo. Unsa man? Hinay. Pag hinay. Ibtan, guys. Umbati mga kabjaw. Umbati, Kim. Hani ba na, Kim? Kita na mag-imong sanggalat. Tara nga ng sanggalat ni mo. Tabunin na sanggalat ni mo. Anak ka agad ka mga manok, guys. Tabangan na mag-inlo. Umbati day, karoon na kay bahin iso. Unot na? Kaning unot-unot. Ang kunot ko. Ano man na? Kakap? Umbati hey, ano na tayo sa haron? Basta na magpugig pang muhi na kadoy sidaan. Yes, no? Huwag kugig. Huwag magkugig buhi mo ng mga mat ng salita. Sige. Kumbatikin. Taray laman imo kunot, Kim. Kanat naman imuha. Kanat naman kay Inday. Kunot, Kim? Ha? Agi mo, Kim, sumo. Anan? Unot na kayo. Agi mo, ya? Agi mo, ya? Tudlo. Todo. Nagahag, guys, pakto. Lawas. Pakto rin ang ganahan. Dak ahat na. Ha? Dak ahat. Magkaray mo, Kim. Kana. Dak ma. Nana, guys. Siya. Kak. Ba? Kak. Kuno, guys. Dak. Mura kuno, dak. Kak. Sa na, Kim. Na, day, dak. Nga tingin, kak. Na. Sa day, tingin sa dak, bi. Ay, kukak. Baki. Anda, kuno, guys. Kay kukak. Maak na. Napang iton sa kadiha. Ano guys, tangtang dyan tiil ya. Tangtang na tanga. Kutikular. Oh. Gani ba guys, tangtang ang panit kanina? Wala ni. Lara. Lara guys, tangtang nagisang panit. Kamaw na ka. Tangtangan na sa kuko dia. Tangtangan tag ingron. Ingro. Ingron. Ay, Elia. Una-una haring kanot. Hindi. Kanot try mo. Kanot try mo, be? Bibi. Sugsugan dyan eh. Sugsugan. Sugsugan ka doon ni Manghura. So guys. Nasusog isang kuya. Dara day, imurin day. Day. Elias, imurin ka na day. Natikang ka na kakwam. Imurin ka na day. Pantay ba si kaithan si Inday? Pagkakantarangan. Huwag mo sa kulturan day. Pa ako. Paaka? Hala. Sige na, okay na guys. Ban kanila. Ano ikusan guys? Ikusan na yung balibo. Oh, pukunaw. Okay, mana guys. Mana guys, hiwa-hiwa na ng papagabrel. Kasi maghindo na guys, si expert na na. Pag kami expert na may pamalhibo. O, pa jadi ay, kanapay daghang malhibo. O, pa na, tiwas pa? Ano po eh? Napay daghan? Spilan. Kung man din matarang ng magpamalhibo guys, napay daghang malhibo. Oh, pastilan. Kumbati. Kuha ko daan og tangad guys para sa amang hinalang. Libre na dyan tadarik pang tangaray. Hindi naman tayo daghang tanga dari sa kilid. Basta lagi magkugi na agad daghan guys no. Kung di magkugi na konsumisyon sa silingan. Okay. Ano guys. Pagi na ka madamag ka. Kagad ata eh. Sakana, dagan. Ay, gungat ka, be? Ihangat ka? Lagi, dagan-dagan man, magkuha og kudkuran.
Sila. Nabili nagsinilas. Ilat pay. Mon adiha. Labag sa bahin ng Kim pa. Bahin ng Kim. Kim dere mong bahin Kim na Kim. Malujag bahin ni Kim. Na Kim, lagi mo na bahin Kim. Dali, gunit eh. Ay daga. Asa may imo day? Tambak imo. Ang kanay mo kunot. Karay mo bahin dia, tambut. Ajaw, lang ti. Ayaw, si Kuya Kinkin ra. Ayaw, Kuya Kinkin ra darabi. Imo man ka na kay tambut. Butsi man day ni, butsi no. The butsi day guys na. Butsi. Kapa be. Wow, man nagpanghiwa guys. Kana guys, nagtakang namig din ng ag kay madyo nang inig luto dan ni. Sud anay ating ipuli dan nig luto ron. Tong manok nga hinalang. Basta dyan magkugi guys. Nagadto tay maihaw. Yes no. Dapat na siguro mahutop. Padi ay. Tara nga, dance. Tara nga, dance. My name is Chinky. Dali. Chinky. Bibi Kim mana. Gamatoy pa na. Magkahimus ka zo. Naman sa guys diya. Pag birthday ni sa first birthday. Sibag day. Katang patanawon sila day sa imong first birthday. Guys. Mo na isang pag first birthday ni Kim. Mo na isang gamay nga tarpaulin. Nagamatoy ka sa Kim. Newborn. Ja, pila to? For 1 month, second month. Karon tiguang na ka. Tiguang na ko nun sa guys. Muna, nas Kim guys. Sa gagkuhan pa siya 3 months, 4 months, 5 months, 6 months, 7, 8, 9, 10, 11. Diyan na. Gamang bibi Kim. Huwag ipo. Upat dahil ng ipon na ni. Karang kahimas ka azo. Taguin ni Bik. Kaya ni remembrance. Na isang mga kuan. Gamatoy pa siya. Kasi kata ni taguan. Kata ng labhan. Diyan ano man nalagi ron. Dako na magkakang anong gamatoy man ka. Dako na mag... What's up ako? Dako na ka? Batang sa likdas dahon. Kaya ang kagamatoy. Meow! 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 Dudu, madamang lagi ka. Gara judu. Naniran na guys. Salah takbun sa karag baki ron. Sud. Gara judu. Diyan na guys, sinlo na. Tadtaro na raman ni si Ja. Na guys, tungo na siya guys kay para na pud insang hapon adobo. Kanang tunga mo among hinalangan ron paniudto. Sana all, basta magpugig pamuhi na gay jud tay maihaw. Kapader kumbatay pader. Nang hindi ay. Alami lagi na imong taparan pa. Maraming baguha ka aso guys na. Turang jati pang tataray kabaw. Tataran anog karning kabaw kino. Turo. Turo, tatarag turo, tataran ko turo guys. Imo naman ang tiil kin. Kanila. Imo na tiil sa kabuok. Kim tagsamo. Lubot. Nalangan na guys. Singtan kasi tara nag ajo ini kigup sa baw kay hanghang. O si Kim. Ha? Saan man nimo? Hinalangan ko na guys, pero di ba tangag sili kayo na may mga bata. Isip ko. Kita naman guys, sinsa inagluto na guys. Kakama kakairang kakabayo. Kudkud sa ko guys. Kami man nga ni guys. Hilaw ko mabi? Hilaw ko? Hilaw ko na pagsida. Kalibgib. Nagkatanong ko ron. Kudkud kami guys para sa mong hinalang. Nagsunog. Kami ang bakwide. Silan. Di mo yung bakwide. Hawi day. Yung ulag ka na katang baso. Kigup ka na rin hinalang guys. Ay, kuma. Awid Kim, kung di ka matagak Kim. Awid, kung di ka matagak. Ikip, panglaw. Yan sila guys, sa gilig lubi, taga panglaw ko. Wala lubi ng panglaw, naman siguro. Ikip, banuwa ng tabaw na.
May kudkod guys. Diya. Diya na may pangsunod sa mga manok. Kapag yung bakray doon, grabe gizid kang garaan gitu. Kaadyo na ang bakray, darang kahimus. Lamig gizid. May demonstration. Guys, na may pang hinalangay. Nanabi, kay mo tuwang sa tabi. Ambak na sa pangkabazo. Tuwang ko man. Tuwang ko. Ambak na sa pangkabazo dali. Hindi matuwang ka. Kuwakin, yata sa papakin. Nanabi. Tigo mo ni mga bago. Ito na day masalaag na rin isda. Natay isugba. Natay sugbaan. Ito na guys, sa parapan nakot, sibuyas, luya, o tangad. Ma, tadto. Na, alam na guys. Ambito. Wow, luto na gatang din ng guys. Okay. Ano yung gatang? Chicken. Yan na guys, lipuan sa sit. Okay. Guys, mura na yung magpahumok ni dyan na isang liga. Yan na guys, andam na gatang tuno. Diyan naman na mapakitan guys, naglunodan eh. Yan na guys, lunod ang panakot. Wow, lami na. Pero pa ni tuno pa no. O pa na guys, diya. Mana nagis piso. Mana nagis piso guys. Kumbati. Wow. Grabe ga, di naman ikuan. Sinabaw naman eh. Yan na guys, sinabaw nga manok. Ito guys, na. Gidaghan na magsabaw kay ganahan magsabaw ang mga bata. Yan na guys. Okay. Tingnan na ta. Nga nataron tatad guys. Pura gamay. Bukawon sa. Yan na guys. Kadami guys para sa mga paniod to. Yan na guys. Wow, lumiyaw. Uy, sinalang guys. Naol. May sabaw oh. Spiso ka adyo. Pasta na yung mga kabuhian. Hindi ko kadyo ko sabaw guys. Sa mga bata mo ko sabaw. Thank you Lord sa food. Mga antayin nyo guys. Hang naman. Hang. Sa may hangag? Ano sili? Di man. Hang? Daraghang to. Daraghang di ah. Kana wanay hang ng injo. Kay gitujo na arong di mo mahangan. Yung mga simod. Kaslo mo. Ay mo ya. Karang ay hang imong ganahan. Kana ay hang kay arong. Kami man na. Isog. Isog na. Diyan ma. Wow. Di na guys. Naul. Unod. Lami na. Itambok. Wow. Lami ya uy. Tambok ma. Itambok ma. Ha? Maniyo to tanin jo guys. Tambok ma. Ha? Ko tambok. Saan? Pag unod la. Unod. Itambok. Sa may imo kunot o unod? Tambok. Oh. Karay mo kunot dia. Na? Atay ang makangka. Atay. Atay Kim. Atay aha. Maniud to tanin jud tanan guys. Oy, pasok pa aha. Naginay. Pasok ka dila. Maniud to tanin jud guys. Ewing ma. Lami ka jud be? Oh, lami ko no ka jud guys. Tamis man na. Ay tamis ag Tato. na lang. Lami ka jud guys na namang hinalang. Ha? Tamis na. Ambis ko no hinalang guys. Sige na kaon na sa bawi ng imo. Hang man. Ngantanin jo. Pasok. Ngantanin jo guys. Ay karo man ang bukla. Nam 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 nam. Tong-tong. Baka ba? Baka. Tong-tong na. Sasang dia suka. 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 Sangat. Yummy. Ini kaju guys. Ini daman. Masa mayanan na. Patay. Tay, mo ko sila. Atay. Yummy na. Wow. Magbang ka. Monkey. Tabawin na mo la. Sarap bilin. Ma, tusog. Sarap bilin. Yummy na. Sarap bilin. Sarap bilin mo. Pag-eat na, sige na. Sarap man Patay bilin. sa bawin mo. Wow. Sarap man bilin mo. Yummy. Batang unod po. Tempoy. Kuya. Ayaw nila. Patay unod. Unod na. Unod na. Ano mo ba? Uli na. Uli na lagi na. Sabi. Dako ra aho. Kuray mo, kanay mo heart. Dugang pampadako. Pa-bright na. Na maghinay lagi. Hinay lagi. Hindi mapaslok. Di man ka hinay. Mapasok na no. Ako di ko paso. Hinay man. Hindi. Magdang! Put na!
Malibat man tong mata. Nena, libat. Bata. Malibat tag mata guys kung makataog manok. Guys no. Palibat-libat day. Ako ma. So libat pud. Ungag-ungag. Libat. Paaso ya. Nawaan. Malibat tag mata. Lami ka? Lami day kanalibat man. Lami kanalibat. No. Lami kanalibat no. Dari. Tatawa. Oo ba? Sana ul. Kali na. Lami man siya guys kadi man ni binuhian. Di ang hit. Yo. Ika. Sa. Ito guys. Guys, nahamo na may paniot to guys. Sa lalamiya sa mong sidaan, hinalang manok. Kadong singot gus. Kuya Gail ya. Usog ko pod. Ikaw. Kapay ko. Hoy. Bandos ko. Hoy, so sino ko? Uyang man Diyos. Ito guys. Busog man is Kim kay baguha pa man siya nagkaon. Mas man. Ilot ko. Kaduha naman is mamahaw guys. Karon maulian ni taon lagi. Karon maulian ni isang lawas nga gamatoy. Da guys, moro na imong video karong adlaw guys. Salamat sa inyong kanunay yung pag-uban na mo. Kita-kits na pata tomorrow guys. Bye. Amping mo kanuna. We love you. God bless na tang tanan guys. Bye. Bye bye. Lapad. Bye kuya. Hang. Bye babe. Hay hang. Ana wala gyud ngano yung hilabot. Bye bye guys. See you tomorrow. Doyan ko.